Levitiko Kapitulo 17. Ang pagkasagrado sa dugo, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak ug ang tanang mga Israelita nga mao kini ang akong sugo kanila. Bisan kinsa kanila nga mag-ihaw og baka o karnero o kanding sa sulod o sa gawas sa kampo ug dili niya kini dad-on ngadto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan aron ihalad kini ingon niya gasa sa Ginoo atubangan sa tolda nga tagbuanan nakasupak siya sa balaod gumikan sa iyang pagpaagas og dugo. Tungod niini, hinginlan siya gikan sa katawhan sa Dios. Gihimo kini aron nga dad-on sa mga Israelita ngadto sa Ginoo ang ilang mga giihaw nga ilang gihalad sa gawas sa kampo. Ihatag nila kini sa pari didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ug ihawon nila ingon nga mga halad sa pakigdait alang sa Ginoo. Ang dugo isablig sa pari ngadto sa halaran sa Ginoo didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ug sunogon niya ang tambok ingon nga humot nga halad alang sa Ginoo. Sa ingon niini, dili na sila magdala sa ilang mga halad ngadto sa mga demonyong kanding nga ilang gisimba sa walay ko kaulaw. Tulumanon nila kini sa tanang panahon nga umaabot. Busa sultihi sila nga bisan kinsa sa mga Israelita o langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga maghalad ug halad nga sunogon nga dili niya dad-on sa pultahan sa tolda nga tagbuanan aron ihalad kini sa Ginoo. Hinginlan siya gikan sa katawan sa Dios. Ug kon may Israelita o langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga mukaon ug bisan unsa nga dugo, makigbatok ako kanya ug hinginlan ko siya gikan sa katawan sa Dios. Kay ang kinabuhi anaa sa dugo ug gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapasasala alang sa inyong kinabuhi diha sa halaran kay ang duguman, ingon nga tinubdan sa kinabuhi, ang makapapasasala. Kini ang hinungdan gano nga gisultihan ko ang mga Israelita nga walay bisan kinsa kanila o sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga mukaon ug dugo. Ug bisan kinsa nga Israelita o dumuduong nga nagpuyo tipon kanila mangayam ug makakuhag mananap o langgam nga makaon, kinahanglang paagason niya ang dugo niini ug tabo nagyuta ang dugo. Tungod kay anaaman sa dugo ang kinabuhi sa tanang binuhat busa gidid-an ko ang mga Israelita sa pagkaon sa dugo sa bisan unsang mananap. Ang mukaon ug dugo isipon nga dili nasakop sa akong katawhan, bisan kinsang tawhana. Lumad o lang yaw nga mukaon sa mananap nga namatay iyara o gipatay ba hinuon sa mga ihalas nga mananap, kinahanglang labhan niya ang iyang sapot ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Human niini mahinlo na usab siya. Apan kon dili niya labhan ang iyang sapot ug dili siya maligo, mag-antos siya sa sangputanan.